Alang sa tukmang kahimsog o kumpletong proteksyon. NX5 Nutrition Extreme Herbal Capsule. Matagad daw natong tumaron. NX5 Herbal Food Supplement Capsule. Gikan sa mangosteen nga puno sa antioxidants. Malunggay para sa immunity. Ampalaya tabang sa mga diabetic. Guyabano puno sa vitamins ug minerals sama sa vitamin C, potassium, magnesium, fiber, thiamine ug uban pa nga makatabang pagpahimsog sa atong lawas. Garlic makatabang paglikay sa heart attack ug stroke. NX5 Food Supplement Herbal Capsule adulay anti-cancer properties nga makatabang pagpakgang sa cancer nga sakit. NX5 Herbal Food Supplement Capsule tag 12.50 lang matag kapsula. NX5 Nutrition Extreme Herbal Capsule mapalit sa mga butika. No approved therapeutic claim. Ako si Praxidis Nodado, taga Timbaw, Bakong, konsyal ko sa Timbaw. Nagsugod ko inom aning NX5 na tong seminary sa Dakar. Akong gisulayan ug mo na hangtod karon muna among giinom ang NX5. Kung sa imong istorya sa NX5, ma'am? Ang akong naistorya ng NX5, maayo siya kay food supplement, magod siya. Dili ko yaw sa kidney. Nanana po ko i-introduce ani sa akong mga silingan, kainom po sila lahat. Nana po na maong nga tambal. Ang ila pong gibati, hindi mo naman silang okay ra. Ilan na ang bulan ang ginamit aning NX5, ma'am? Sugod sa mutuig na kurong kuan, October. Okay. So, ano ang ininom ang NX5, ma'am? Kung sa ipambati kung sa imong lawas? Sa ako ang gibati sa akong lawas, taas kayo akong diabetes, 282. Okay, imong sugar level. Oo. Nya, sa imong pares, ma'am? Ang iyang kuan high blood o diabetes gihapon, blood sugar na taas pag gihapon. Nya, after pila man ka bulan ka nagbantay nga na ay maayong resulta ang pag-inom ni mong NX5. Ninom ko October, ni pa-check up ni o March. Munang iyang ang sa akong bana dito sa normal 115, ang ako 132. Ang akong kuan resulta sa blood sugar nako. So, karon wala na kainom sa imong Wala na. hasta ang imong pares. Oh, in-expect na lang ng tanan. Okay. Sige. Sige lang, salamat, ma'am. Alang sa tukmang kahimsog o kumpletong proteksyon. NX5 Nutrition Extreme Herbal Capsule. Matagad daw natong tumaron. NX5 Herbal Food Supplement Capsule. Gikan sa mangosteen nga puno sa antioxidants. Malunggay para sa immunity. Ampalaya tabang sa mga diabetic. Guyabano puno sa vitamins ug minerals sama sa vitamin C, potassium, magnesium, fiber, thiamine ug uban pa nga makatabang pagpahimsog sa atong lawas. Garlic makatabang paglikay sa heart attack ug stroke. NX5 Food Supplement Herbal Capsule adulay anti-cancer properties nga makatabang pagpakgang sa cancer nga sakit. NX5 Herbal Food Supplement Capsule tag 12.50 lang matag kapsula. NX5 Nutrition Extreme Herbal Capsule mapalit sa mga butika. No approved therapeutic claim. Henry Pitt, gamita Henry Pitt, mo'y himna Henry Pitt, permiyakada at lawim na sa Henry Pitt, may puwersa Henry Pitt, likod na Henry Pitt, mo'y kaabang da. O sa tanan nga mga katauhan, ang kainsog di kalimtan-tan, ang lawas yun atong palikonon, o ang Henry Pitt atong kanonayon. Sa bisan unsa nga mga trabaho, ang Henry Pitt mo'y kaabag nimo. O laninit kayo ta igalakay, ang Henry Pitt mo'y dimpinsa ta. Oh Henry Pitt, gamita Henry Pitt, mo'y himna Henry Pitt, permiyakada at lawim na sa Henry Pitt, may puwersa Henry Pitt, likod na Henry Pitt, mo'y kaabag da. Subay sa naghingapin nga interes sa katawhan,
uban sa mga kabalaka sa kahimtang sa nagbinugtong masakyan sa kadalanan sa mga isla ug mga probinsya sa nasod nga Pilipinas, ilalom sa pribadong bikil sa mga tag-iya ug mga tagdumala ngadto sa pagpasiguli sa banay ug kumpiyansa sa mga sumasakay. Kining maong programa nahimugso alang sa mga sumasakay katawhan nga makabaton sa angay masayran nga kamatuoran, uban sa kinidlab nga santing sa hustisya. Mao kini ang programang Ang Kamatuoran. Maayong gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, maayong gabi sa mga suking tigpaminaw. Mga igsoon, may gabi natong tanan, akong pagtimbaya sa ato ang mga suking tigpaminaw. Diha sa may Cagayan de Oro, sa Bulwa ug sa Yakapin. Salamat ninyo sa mga taga Butuan City. Akong gitimbaya mga igsoon ang taga Bachelor's Express. By the way, ang mga taga Bulwa ug taga Yakapin nga anaa karon mga igsuon sa Rural Transit Mindanao. Salamat nyo dataran. Tugutin mo timbaya ko sa mga taga Dumaguete City, Cebu City, Pagadian City ug Dipolog City. Rural Transit lang gihapon mga igsuon ug ang Subo Transit Express. Salamat sa tanan natong mga kaigsuonan sa Baliakar Transit Incorporated. Tugutin mo timbaya sabko mga igsuon sa taga Cotabato City sa Mindanao Star Bus. Sa mga taga Southern Star Bus Transport sa Tagbilaran City o mga igsuon sa mga kapatid natin dyan sa Batangas City na nakikinig palagi. Ako po'y nasigasig sa inyong pagpapaunlak sa ating programa, mga taga Gold Star Bus. Maraming salamat po sa inyo at palagi kayong nakikinig sa programa natin. Mga igsuon, padayon kong mutimbaya sa mga kaigsuunan nato ining mga panahon nga kanunay nagsunod sa itong programa. Tuguti kong mutimbaya sa mga taga Yanson Realty Development Corporation, sa mga taga RB Yanson Resources Philippines o sa taga Countryside Food Resources Corporation. Salamat ninyo diha tanan nga nagsunod mo sa itong programa o ako sabdang itimbaya mga igsuon ng atong mga kahigalaan nga ining mga panahon na busy kayo no, sa ilaha karong biyahe. Okay. Ako asang unahon pagtimbaya mga igsuon ang aton niya nga mga kauturan dara sa may Rojas, Kalibo, sa may Sibalom, sa may San Remigio kag sa Bukid. Sa mga taga Katiklan, sa Libertad, sa mga taga Kulasi, sa San Jose kag sa may Dao. Dara sa may Muhon kag sa may Ungka, may nga pag-upod sa aton sining programa sining ato yang palatuntunan. Salamat ni Ana Marie Trinidad nga nagtan-aw sa pagkakaron. Motibaya ko makausapa sa mga kaigsuunan nato sa may Kabangkalan, ingon man sa La Carlota, sa La Castillana, sa may Maaw Bacolod, Maaw mga igsuon Negros Occidental, sorry. Sa mga taga Bacolod, sa Nara, ug sa mga taga San Carlos City. Salamat sa mga igsuon sa ato mga kaigsuon nagpamati karon diha sa may Tagukon, no, sa may sang ato niya kauturan sa may Candone kag sa may Isabela. Sa may Sipalay, may pagpamati nyo diha tanan kag sa mga taga Sikatona. Okay, salamat sa inyo. Salamat man sa ato niya mga kauturan nga nagpamati diha sa may Hinubaan, sa Hinigaran, sa Himamaylan, diha sa may Kanlaon ug sa may Inapoy. May pagpamati ni ninyo diha og ni Rita Balbon. Ako sab nga gitimbay mga igsuon ang ato ang makaigsuonan nga pirming nakigkuyog nato sa kahanginan. So tuguting mutimbaya sa di ko sa mga taga Cebu, no, sa mga taga Northern Part. Unahon lang nakog timbaya ang taga Asnar Shipping nga permanenteng nagsunod sa itong programa, matag adlong tanan mga igsuon sa mga kaigsuonan nato dinha sa may Todela, no, Camotes og ingon man sab sa Daan Pass Puro. Okay, sa may Santiago Bay, sa San Francisco, Camotes, may pagpamati ninyo diha tanan. Ako ang gipasalamatan ng ato ang makaigsuonan nagsunod, no, taga Asnar Shipping, ako na tong nalitok. Ako ang gipasalamatan kamo diha tanan. Salamat sa inyong padayon nga pagpakig-uban nato. Sa ato ang mga kaigsuonan sa may amihanang bahin, no, nga nagpamati gikan gyud mismo sa ilahang dinha sa may compound mga igsuon sa Baliakar sa may Mandawi. Pero timbaya sa ako mga igsuon sa mga kaigsuonan nato sa may Hagnaya,
ingon man sa may daan bantayan, sa Maya, at usab nga itimbaya mga igsuon ang mga taga Tuburan, taga Lambusan, diha sa may Tabugon, o ingon man sab sa mga taga daan bantayan, Bantayan Island, diha sa may Madridejos, may pagpamati ninyo diha tanan. So ako ang gipasalamatan inyong padayon nga pagpakiguban. Taga Siquijor, yes. Okay, may pagpamati ninyo. From Southern Bus Terminal Cebu to Siquijor, may pagpamati nyo diha tanan. Okay, mga igsuon, arita sa mga pipila ka mga butangat, dunay ganahan, dunay interes ang ato mga kaigsuunan nga maghisgutanay ta. Salamat kuno sa kadaugan ni Ricardo Di Susan Yanson sa kaso, pero dili pa manggod ni ubay-ubay pa manggod ang mga kaso nga ilahang gipang atubang karon sa mga igsuon. So ang nindot gyud unta pag moabot ng panahon nga sulit mga igsuon, maguli na unta ning pamilya, mao man ni ato ang pangandoy nga panghinaot nato ining Semana Santa, mahal adlaw, ang atong kaluwasan nagsubay dinha sa mga pag-antos sa pagtubos nato gikan sa mga kasalanan, og ang paglansang ni Jesucristo maoy pamaagi nga maluwas ang tanan nga mga kaigsuunan, og ang iyahang sa dihang niyang Biyernes pohon mga igsoon inyohang masinati, no? So ugma Huwebes na kanabang makasinati gyud mo unsay mga asoy dinha sa 7 palabras, pero mga 7 last words mga igsoon, og ingon man sab sa mga kanang mga gitawag natog mga respective stations, no, kay mga igsuon lihiro kay kumoapil ana, no, sa mga Via Cruces. Malipay kay kung maguna-una pag-abot na sa mga panahon nga sag-init, sulit basta panahon nga makigduyog ta sa ato ang mga kaigsuonan nga nibati mga igsuon sa ilahang kaluwasan. Salamat ni Nonoy Kadyente Anadon. Maayong gabi, Pastor Perby, kong nagsunod sa imong program, ug si Juji Laurinio Adlawan. Salamat sa mga nauna, wa na ko timbaya ninyo, pero salamat niyo tanan. So, mga igsuon, ako ang gihataga gibugaton ang mga hangyo sa ato mga kaigsuonan nga may kuno ipangamuyo nato, no, ang Banay Yanson nga sa makausapa nakita sa ato mga kaigsuonan nga ang solusyon sa ilang problema karon sa series liner or sa Balyacar Transit Incorporated na aram gyud nakasalalay sa mga pamilya, mga igsuon, samtang wala na si Dr. Ricardo Yanson Sr., naapaman si Olivia Villaflores Yanson, pero ang pangandoy sa itong mga kaigsuunan nga hinaut unta nga makabaton og saktong kasibot ang ato karon nga mga pipila ka pamilya nga naa karon sa kahimtang nga medyo nag-struggle pa sila mga igsuon. So tuguti kong magampo mga igsuon tungod og alang sa ato mga kaigsuonan nga nihangyo nga atong iampo ning Yanson family sa Yanson Family Corporation. Sige, butanto itong kugalios mga pag-ampo. Among dalaygon ug maluluyong langit ng amahan, timaan sa imuhang pagkunsad o sa imuhang presensya, nga igo na lang namong maaninaw ang istorya sa kaagi Ginoo nga naghatag og latid sa unsay kaayuhan nga dala nimo sa kaluwasan namong mga katawhan. Gitugutan nimo kaming luwason, gumikan kay dili kami takos og dili sab kami makamao Ginoo, nga muduol diha kanimo og kuli kayo nga makaplagan namo ang dalan sa amo ang kaluwasan kun dili minimo ubanan, dili minimo konsaran. Nasayod kami o Dios nga bisan sa mga pipila karon nga muhatag og dako kayong timbaya sa pag-abrisyas niini mga igsuon. Seremonyas nga maisip o Ginoo nga dili man siguro mahilakip sa tanan nga mga kabalauran nga imong gihatag, pero gumikan lang sa tradisyon, ubay-ubay sa mga kaigsuunan ang dunay pagkahinuklog sa panahon nga moabot kining gitawag namong Semana Santa. Dili gumikan sa kainit, dili sa unsang rason, kundi amahan sa gihapon taliwala sa dagan sa matag sitwasyon, sa matag panahon o kondisyon, amahan gitagaan nimo kami katungod nga kami mahinumdom diha kanimo nga sa kanunay imuha kaming gitagana para sa imuhang sa kinabuhing way katapusan sa imong pagtagad kanamo. Salamat o Dios og ining mga panahona among giampo nimo o Dios nga tinuod do na kami sarang makadasig among makita nga makalampusan og ingon man sa buhing dagway sa imong grasyag panalangin. Maisip namo amahan nga usa sa amo ang garbo dinhi sa Negros
island mao ang pamilyang Yanson, diin ang kalambigitan ni Dr. Ricardo Yanson Sr. nga taga-Occidental ug ingon man ni Olivia Villaflores Yanson nga taga-Oriental. Pangandoy na mo amahan nga imong hatagan og katumanan ang panaghiusa sa makausapa. Ang imuhang pulong nga gipagula, ikaw nagkanayon, bulahan ang mga pag-ampo sa mga tao nga makighiusa sa pagsangon sa ilahang abaga sa tanan nga mga kabug-aton nga mabati sa ilahang isig ka magtutuo. Kami nagsalig diha kanimo amahan nga bisan pa man si Olivia sa iyahang pangidaron naa siya'y kasibot unsaon niya paghatag og balik og kinabuhi og kadasig ang iyang kaugalingon sa pagtan-aw sa mga panghitabo sa mga nangagi nga siya nahimong inahan sa iyahang mga anak, iyaha kining gipanamkon, iyaha kining gihimugso, iyaha kining gialima, iyaha kining gipasunod o ngani maisip nga dagko kayo o premyo nga imuhang gihatag para kanila. Reward o Ginoo nga igo lang mi sa moingon pagkanindot nila nga pamilya. Apan dili kami takos nga moingon nganong niabot or nisangko sa kahimtang sa ilahang panagbulag-bulag, sa ilahang pagkatibulaag, sa ilahang pagkabungkag o Ginoo. Nangandoy kami nga kung pwede imo kining mahiusa pagbalik. Hinuno o Diyos amo ang gipangayo diha kanimo nga dili man kami takos nga malambigit pero amo lang gihatagag ibug-aton ang imong pulong nga ang mga pag-ampo sa taong matarong dakog katumanan. Among giampo diha kanimo nga dakog kahimuan o Ginoo. Gamo ang giampo diha nimo nga sa makausapa ang pamilya mobati sa ilang kinahiladman agig pagdasig pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga sila amahan mahinumdum og mingawon sa ilahang kinabuhi nga nahiusa og nga kini amahan nahimugso og adunay dakong kasaysayan. Salamat o Dios sa kinabuhi sa mga Yanson family sa ilahang paghatag og mga maayong kapanginabuhian sa mga pipila namo ka mga igsuon nga nahimong empleyado, nahimong mga opisyalis, bisan pa manggani ang mga driver o mga konduktor o uban pang mga pahinante. Tuguti o Dios nga ang imuhang makiangayong tanlag ilahang makuha, ilang masabtan, ilaha pagyud nga ila pag yung matugkad o Dios ang kinauyukan sa imuhang kagustuhan nga kung pwede pa lang imuhang iuli diha kanila taliwala sa hagit sa mga pagsulay ang pagpakiglambigit sa makausapa ang kaluwasan sa tibuok legasiya sa mga Yanson family. O Ginoo akong giampo diha kanimo si Olivia Villaflores Yanson imong anak og nga imong gitahasan sa imo sab nga mga anak o Ginoo nga imuhang ipaagi diha kaniya panalangini o Ginoo og hatagi sa lamdag si Olivia Villaflores Yanson sa paghigugma pagbalik sa iyahang mga anak. Ilabi na sab nila ni Roy, ni Emily, ni Selena, ni Ricky, ni Janet o ingon man sab ni Leo Ray. Kay nasayod kami amahan mas labawng dako kaayo og mga kadasig ang matag-usa o Ginoo sa dihang madungog nila nga dunay pagpakiglambigit pagbalik sa pagkahiusa sa inyong pamilya. Nga imuhang gihatag kanila o nga sila amahan gamhan nimo isip sa kabanay. Salamat o Ginoo kay akong naisip nga kini imuhang pamilya, kami imong pamilya, dan kami mga managsuon, doon na sa mi katungod og responsibilidad nga sila mong iampo diha kanimo, o ikaw nagkanayon nga imong dunggon ang imong pag-ampo, o kami malipay amahan sa ilahang paghiniusa sa pagbalik. Dungga og dawata ang mga pag-ampo nga mo ang gipadangat kanimo, pinaagi sa ngalan nga labaw sa tanangalan, pinaagi ni Ginoong Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Hallelujah. Okay mga igsoon, salamat sa ato mga pipila ka mga igsoon nga nihangyo. Salamat ti agaw Rickney Aguilar nini mga panahona nga nagsud-on kanato. Nga igsoon, ang ako rang pagpahinumdum nini panahon sa Semana Santa, maog yun ang pulong nga nakasinati ta nga dili ta mataw kon wala tay ginikanan. Nakasinati sabta nga nindot kay ang relasyon kun ugaling panggaon ta sa tong ginikanan.
Nindot sab kaayong relasyon kuno galing ang mga anak masinugtanon sa ilahang ginikanan. Nindot sab kaayo mga igsuon ang pamilyang managiusa des mga pag-ampo kay wala gyud kahigayunan nga sila mabutang sa alanganin o mabutang sila sa maisip nato nga dili makiangayon nga pag kuha sa ilahang kalampusan, sa ilang kalambuan o kauswagan. Tuguti ko yung mga igsuon nga ato sa tagamtamon ang mga bililhon nato nga mga kasayuran sa atong programang Ang Kamatuoran sa akong pagbalik. Subay sa naghingapin nga interes sa katawhan, uban sa mga kabalaka sa kahimtang sa nagbinugtong masakyan sa kadalanan. Sa mga isla ug mga probinsya sa nasod nga Pilipinas. Ilalom sa pribadong bikil sa mga tag-iya ug mga tagdumala. Ngadto sa pagpasiguli sa banay ug kumpiyansa sa mga sumasakay. Kining maong programa nahimugso alang sa mga sumasakay katawhan nga makabaton sa angay masayran nga kamatuoran. Uban sa kinidlab nga santing sa hustisya. Mao kini ang programang Ang Kamatuoran. Okay, 1968 nahimugso ang Balyakar Transit Incorporated. Sa mga paningkamot ni Ricardo Yanson Sr., mga igsuon, niabot ang kahigayunan nga siya nakiglambigit ni Olivia Villaflores Yanson og nahimong dako og lambuan ang asoy sa Balyakar Transit Incorporated. Tuod man sa nanglabing panahon kini gikan sa usa ka gamay lamang nga negosyo sa pangtransportasyon, nilipang og sa diha nga kini nidako agig paghatag og gibugaton sa mga pipila ka personalidad nga nagpanday sa mga pangandoy og nagpundar sa ilaha karon nga mga patigayon nahimong nagmalampuson gikan sa mga tao nga ilahang napiling kaabag, mga empleyado nga kaniadto, mga igsuon nang retire ng uban, do na pa mga pipila nga nagpabilin. Og nindot hunaon ang asoy sa ilahang kalampusan, sa ilahang pamilya, gumikan kay ang kalambuan, tataw kay nakita natong tanan. Sa dihang nahimugso mga igsuon ang ilahang mga anak, sila si Roy, si Ulrich, og ingon man sab si Emily, si Selena, si Janet, si Ricky, og ingon man sab si Leo Ray. Sa bata pa sila mga igsuon og una man nga nahimong kaabag sa pagpadalagan sa ilahang kompanya si Roy, si Emily, o ang ilahang mga kaigsuunan, dako silang partisipasyon mga igsuon, labi na ni Ricky, nga maogi unang naghimo sa planta mga igsuon sa pagpundar, sa bodybuilding, sa mga unang natawag nga Balyakar Transit Incorporated, sa dihang nahimo kining series liner, hangtod nga nakapalit kini sa mga nagkadaiya nga mga sakyanan sa kadalanan. So atong gipasalamatan mga igsuon ang pipila nato ka makaigsuonan nga naghatag natog informasyon mahitungod niini labi na gyud ni Sir Tony Serna ang igagaw ni Olivia Yanson mga igsuon or Olivia Villaflores. Atong nakita og napamatud-an mga igsuon nga pinaagi sa ilahang mga paningkamot ni Tony kauban ni Roy og ni Dr. Ricardo Yanson, ilahang napalit ang mga dagko kaayo nga mga patigayon sa rural transit sa Mindanao. Og unya mga igsuon ilahasab nga napalit ang mga dagko nga mga kompanya nga ilahang nasinati mga igsuon nga kusog og influensya didto sa isla sa Mindanao sama sa Fortune Express mga igsuon nga kauban sa Bachelor Express. Ilasab nakuha ang parte sa Lilian Express og sa Mary May. Tuod man mga igsuon, gumikan ni ining maong mga kalampusan, nagdalagan sila sa kinatibukan nga nasod nga Pilipinas, bisan pagani sa ilahang pagpalit sa Golden Star Bus Transit. Ingon man ilahasab nga napalit ang Sugbo Transit Incorporated nga naila kaniadto mga igsuon sa nga Manfran, no nga iyaha sa mga Abines. Pero ato sab nga hataga gibug-aton nga napalit sab nila mga igsuon ang sa ako nang giingon Southern Star Bus Transport sa may Tagbilaran City og ang
pinakadako mga igsoon mao ang Mindanao Star Bus Transport kauban sa Rural Transit Mindanao o Bachelor Express. Salamat sa mga kalampusan. Maisip nga kining mao mga paningkamot, una kining naumol sa pamilya, sa magtiayon o dayon sa mga anak. O unya mga igsoon ni abot ang panahon nga kung wala mawala si Dr. Ricardo Yanson, dili gyud mahitabo nga sila mabungkag ni magkawatak-watak. Gumikan kay sa panahon nga buhi pa si Dr. Ricardo Yanson. Makamauman siyang muhugpong sa iyahang pamilya. Labi na gyud sa iyahang asawa mga igsoon, di man gyud maisip nga iyahang gigalungan, pero maisip nga gitahod gyud siya sa iyahang kapikas nga si Olivia. Diha lang nahitabo ang dakong problema sa dihang nawala si Dr. Ricardo Buerom Yanson Sr. Gumikan kay pinaagi ni ana nga mga kahimtang wala na matuguti nga makapadayon pa ang ilahang kalambigitan sa pamilya. Sa dihang medyo doon na nisanggaak nga mga dili maayong kinaiya nga wala kaniadto. O diha siguro pero mapakgang lang. Kung atong gihataga gibugaton mga igsoon ng mapipila ka makaigsuonan nato nga nangayo sa unsa man gyud saktong rason. Ngano man gyud nga niabot sa panahon nga duna gyoy bikil ang matag pamilya. So ako lang ning giasoy ninyo mga igsoon gumikan kay dili man gud unta mahitabo nga dunay problema nga mo lungtad o ingon ani kadugay diin dunay mga anak nga nabutang sa ilaha karon nga kalisod sa dihang sila nakabaton sa mga matawag nato or maisip nato nga kana bang financial interest mga igsoon. Tinuod mo ingon lata pag-istorya nga siguro wala pa man siguro maabot ang pulong nga financial interest pero giunhan ng daan nga pwedeng mahitabo ang problema sa financial interest. Kini gumikan kay dunay mga dagko kayong problema nga inay masolusyonan nahimo na hinuong dako kayong pabugat sa diha nga kining maong problema gisakyan sa mga personalidad nga layo or maisip nga dili tapik sa pamilya Yanson. Normal man nga duna gyoy matawag nato nga framework or balay mga igsoon or gambalay sa ilahang negosyo, pero unang problema nga nakitaan mao katong problema sa kwarta. Problema sa mga pipila ka mga vice president nga maoy nakitaan nga maoy dunay dagko kayong anomalya apan pilit nga gidipinsaan mga igsuon sa inahan nga si Olivia og ingon man mga igsuon ni Leo Ray. Gumikan kay si Leo Ray naman ang nag-manage ni ini. So tungod ni ana dinhay panahon nga hapit matawag nga duna untay transition nga pulihan si Leo Ray sa kanhi presidente o chief executive officer ang kabagulangang anak nga si Roy Yanson, pero inay nga kini mahimong peaceful nga transition gisupak kini ni Olivia ang inahan mismo sa pamilya nga mao'y giisip nga matriarka sa kompanya sa Yanson Group of Bus Companies nga naila sa Baliakar Transit Incorporated. Og tuod man mga igsuon gumikan ni ini dunay dagko kaayong salungat. Ngani wala na gani maisip pa nga dunay dako kaayong kalambigitan ang ilahang gihimo nga extrajudicial settlement sa dihang maogi pagpanaw ni Dr. Ricardo Yanson Sr. o sa diha mga igsuon nga unang gipirmahan ni Olivia agig paghatag og katumanan sa ilahang pangandoy nga ipasulod nila silang mga kaanakan kay naa naman sila sa saktong pangidaron, nahimugso ang gitawag og extrajudicial settlement of estate among heirs of Ricardo Yanson Sr. with waiver of rights. Ang buti pasabot niya mga igsuon nga ilang gikasabutan nga ang estado nga maoy panulundon sa mga compulsory heir sa mga sumusunod ni Dr. Ricardo Yanson diin maong iyang kapikas nga si Olivia ug ang iyahang mga anak maoy na mamahimo na hinuon nga inay katumanan babag na hinuon sa kalampusan sa legasiya nga maoy unang gipundar gipangandoy ni adtong patriarka nga nitaliwan nga si Dr. Ricardo Buerom Yanson Sr. mga igsoon. So ako lang ipasabot ninyo nga dili bugat kayo ang ato ang istorya. Gumikan kay bugat ra siguro ni sa pamilya. Pero sa mga nato nga mga naminaw,
agila ning pagpahibalo nga dunay dako kaayong responsibilidad nga na taligaman si Olivia. Mga igsuon, nabaliwala niya ang iyahang responsibilidad sa pagpatuman sa legacy or legasiya sa iyahang kapikas og niya nga ilahang ipasunod sa ilahang mga anak. Ang klarong asoy sa ilaha karong istorya mga igsuon kanayon nga sa diha nga ni perma na unta sa gitawag og succession plan ang pamilya isip compulsory heirs, ila na untang gihatag katumanan nga duna nay mga respective designations ang mga anak nga si Emily mo'y mahimo nga secretary ug nga si Selena mo'y mahimo nga treasurer ug nga si Leo Ray maoy ilahang chief executive officer o presidente sa Baliacar Transit Incorporated, labi na gyud sa Yanson Group of Bus Companies. O nga sila nga mga managsuon, si Roy Yanson, chairman of the board, o nga si Olivia will focus on the philanthropy sa ilahang kumpanya nga iyahan ng gitutukan o nga ang iyahang mga anak, mga igsuon nga sama nila ni Jeanette, no, nga dunay problema sa iyahang personalidad o sa iyahang mga kaso gumikan kay Kaluis Gino na priso mo in town for 6 years sa kaso nga kidnapping with murder. So ato lang giklaro mga igsuon nga ang assignment siguro moingon nga doon na kalambigitan niya mga anak og si Ricky Jr. mao'y nagdala sa ilaha karong bodybuilding og sa fabrications. Mao nang moingon ta nga naa na ang designation, naa na ang ilaha karon nga mga gibahig sa ilaha karon nga family constitution. So tuod man gipermahan ni Olivia Villaflores Yanson ang maong extrajudicial partition or extrajudicial settlement of estate among heirs of Ricardo B. Yanson with waiver of rights. Kay buti pasabot nga isurrender na sa ilahang mga anak ang katungod sa tanan nga mga panalapi nga nabilin ni Ricardo Yanson Sr. o ni Olivia Villaflores Yanson isip mga magtiayon kay sa pangidaron nga niadtong panahon na 83 anyos na si Olivia sa pagtaliwan ni Ricardo Yanson ilahan ng nahuna-una nga ilan na lang igahin para sa mga charity works or activities ang parte ni Olivia V. Yanson or OVY. Ang nahitabo mga igsuon, samtang dito na tanan ang mga real estate properties, ang binilyon nga cash sa panudlanan o ingon man sab ang mga direct investment nila sa mga dagkong korporasyon gawas sa YGBC or Yanson Group of Bus Companies na pamatud-an nga kini dako ng trabaho nga dili na gani kaya gyud ni Olivia Villaflores Yanson. Apan sa diha nga nahitabo nga dunay nasigpatan nga 5 ka mga anomalya sa mga vice president gikan sa presidente og unya mga igsuon ni question ang korporasyon, ni question ang mga incorporators. Ato alang nakitaan mga igsuon nga medyo naglisod sila ug unsaon nila paghatag og solusyon ang maong problema. Kay diha naman nibalik naman hinuon og dupa si Olivia kay gusto naman niyang kuhaon ang 50% sa kabtangan, no, gawa sa tuan na niya nga doon na waiver of rights iyahang kuhaon ang katunga sa YGBC. Kini gumikan sa iyaha karon nga napangagpas nga posible nga kay pulihan si Leo Ray ang iyang kamanghurang anak, balik ni Roy Yanson ang iyang kamagulang anak nga mo'y unang president o chief executive officer sa Baliacar Transit Incorporated, iyaha karon nga nadisideran nga iyahang kuhaon ng katunga kay puslan pa man bahinon ang katunga nga iyaha ni Ricardo Yanson Sr. sa YGBC unya apil pa siya bahin, nakita niya nga dako ang ilahang mapanunod nga share o dili na mahitabo nga ma-question pa sa mayoriya ang maisip nga sanction mga igsuon sa pagdiskutir sa mga pagdiskutir mga igsuon sa tanan nga mga anomalya sa mga pipila ka empleyado nga mga managers o mga vice president nga niadto mga panahon na mga malversations of funds o uban pa nga mga direct corruptions mga igsuon nga gihimo apan niadtong panahon na inay nga situlon sa pamilya niabot naman hinuon sa dako kayong buruka dinha sa korte kay nipasaka naman hinuon og mga kaso
si Olivia Villaflores Shalson nga gidawat rapod sa mga korte ang pagpasakag kaso una sa tanan ang kaso nga grave coercion. Nisunod sa grave coercion ang carnapping. Nisunod ang trespassing. Doon na pagyoy kaso mga igsuon nga falsification of document. So gipakasayop ni Olivia ang tanan nga mga preparations nila nga apil siya gumikan lamang kay gusto niya nga ipamatuod nga kay siya'y inahan siya mo'y masunod o ang iyang pagbuot mo'y matuman. Tungod ni ini mga igsuon, nawad-an in taon og poder ang mga anak nga sila si Roy, si Silina, si Ricky, o si Emily. Sa kiha, nangalagpot sila, nangawala sa Pilipinas, kay pagkangalan nga dunay kasong kriminal, maisip nato nga dunay mga matawag nga mga machination. Kanang gitawag nato mga igsuon ba nga kuan na sila, kana bang giplanuhan na og dautan ang mga managsuon tungod kay kung dili sila kihaan og kriminal naaraman sila og mudako ang problema sa Pilipinas gumikan kay mag-inatubangay man sa kaso. Mao nga gumikan niini sa kaso nga nahitabo abi man gud ninyo diri sa Pilipinas basta nargoy interesadong mo kiha ninyo unya makit-an po dayon sa fiskal labi na gud sa mga abogado nga magpreparar sa complaint affidavit nga dinha sila makakwarta sa mga bilyonaryo. So, ang gitawag mga prima facie mga igsuon, piyungan na lang na sa mga huwis, piyungan na lang na sa mga fiskal. Basta, ang importante nila nga duna ra sila'y mapadangat nga kaso batok sa mga gipangkiha ni OVY, din ang iya mismong mga anak, nga sila mismo sa iyang kamagulangan nga si Roy, si Silina, si Ricky, o si Emily. Mao kini mo'y istorya nga nagapanghitabo sa Baliakar Transit Incorporated. Nga nakita nako sayon ra kayo ang solusyon kung solusyonan. Nagkinahanglan lang ni siya spiritual counseling. Nagkinahanglan lang si Olivia mga igsuon og sound mind sa usa ka servant of God. Apan gipalibutan si Olivia mga kaparian. Mga Roman Catholic priest under the order of the Augustinian Recollects. Nga inay siya i-pacify or tagaan og kahigayunan nga ma-recover ang ilaha karon nga unity sa pamilya mura na magisugnuran na hinuon. Worst mga igsuon gumikan kay makita ninyo nga daghag donation si Olivia didto sa maong Order of the Augustinian Recollects mga igsuon o wala na gani nila gihatagan pag matawag natog preference ang paghimog lakang nga maguli ang relasyon sa inahan ngadto sa iyang mga anak kay sayon raman ang solusyon i-withdraw raman ang mga kaso. Maulaw naman siguro ang fiskal nga mo-withdraw sa kaso kay igo raman siyang ni-prosecute kay mao may iyahang nakita nga dunay probable cause mga igsuon unya murag wa naman gituman ng pulong nga unsa mga gyud kaligdong ang balaod nga angay ang interpretar sa dili pa mo file kaso. Tiaw mo bay mga stockholder ang iyahang mga anak mismo ni Olivia Villaflores Shalson sa family corporation pero ang mga fiskal ni file sa kaso gidawat pod sa mga huwis. Ingon anak kalaksot ang atuang balaod sa Pilipinas. Ang sistema sa atuang hudikatura, sa atong judicial system. Ingon anak kadako ang problema. Medyo murag wala bitay matawag nato mga igsuon nga integrity in the service of law or diha sa atong mga korte. Bisan gani in the field of prosecution, makabantay mo mga igsuon nga mura man gani ang naresulta gituyo lang yun ang kaso para ra gyud sa panginabuhi sa mga abogado. Again, salamat John Limbaga. Again mga igsuon ang pinaka problema para nako
nganong walay negative nga bisan gamayng bidlisew sa moralidad nga ato untang ipahiluna ang pamilya sa sakto nga pagpahiluna isip usa ka ligdong banay nga may katuyuan nga gihulma sa Dios tungod ugalang sa kalampusan sa tawgon natog pamilya. Pero dili pa ulahi ang tanan. Salamat ni Nikki Aguilar Lara II. Dili pa ulahi ang tanan. Dako pa kaayog mahimo mga igsuon nga ang mga nanagdawat unta sa dagkong kantidad sa donations ni Olivia Villaflores Yanson or OVY mauntay mohimo sa lakang maningkamot nga mapasiguli ang relasyon sa ginikanan ni Olivia ug sa iyahang mga anak. Kaysa ako nakita mga igsuon medyo dili ra gyud ni siya masulbad kun mismo ang mga maayong tawo nagpakahilom. For evil to triumph is only when good men do nothing. Ang pagdaog sa yawa, yano lang kaayo. Mahitabo gyud na sa panahon nga ang mga maayong tao nagpakahilom lamang. Pero unsay rason nga nung nagpakahilom? Gumikan sa interes. Gumikan kay nakita nila sa pangidaron ni Olivia nga 91 anyos kaya na nilang maulog-ulugan. Kaya na nilang mapuhalan. Sakit una-unaon nga sa batanon pa ka ikaw mo'y matuman. Ikaw mo'y magdala sa imuhang gustong himuon. Pero ang Biblia nag-ingon sa pag-abot sa pangidaron, igo na lang kang agakon. Pero ang muagak mga igsoon, dili man ang mga anak, ang mga pari man hinoong tulisan. Mga yukog sorry ninyo kung nganong gitawag nako ni tulisan mga igsoon. Gumikan sa rason nga nakita nako wala sila'y gihimo para sa reconciliation nga mapasiguli ang relasyon sa banay. Nga makamao na untang mutanaw si Olivia unsa kamingaw ang mawad-an sa ilahang mga anak ni Ricardo. Samtang wala na si Ricardo, wala na po diyang mga anak. Mga igsuon, murag kuli kayong hunahunaon nga dunay taong ingon ana katiga. Ingon ana og balatian. Murag walay atay, walay batikulon. Pero ang labaw sa tanan walay kasing-kasing. Lisod pamalandungon nga dili hangtod karon madawat ni Olivia. Nga si Roy, si Selena, si Ricky ug si Emily iyahang mga anak. Daw dili na siya makahinumdum nga iyan ning giantos ang matag usa sa pagsamkon, sa pagbati, sa paghimugso, sa iyahang pagpadako. Hangtod iniining mga panahon na unsa kay nahitabo ni Olivia nga medyo kuli man siyang mahinumdum. Di pa dagway ta motuo nga kining mga bataan na niabot ra ni sa ilahang kinabuhi nga wala gihimugso ni Olivia. Kay ang mga dagway ining mga bataa, mga igsoon, mga angayan man, liwat mangyod kaayo ni the late Dr. Ricardo Buerom Yanson Sr. Og magtanaw ka ni Ricky Jr. og magtanaw ka ni Roy Yanson, mga igsuon. Labi na makita nimo si Selena, mga igsuon, hulma gyud sila sa ilang amahan nga si Ricardo Yanson Sr. Pero matingala ka ha, mga igsuon. Kay magsuon man gyud ni sila ni Leo Ray. Si Leo Ray maor man po'y dagway sa mga igsuon, pero ngano man nga espesyal ni Olivia si Leo Ray. Sa inyo ba pagtuon ni take advantage si Leo Ray karon nga mga igsuon capture niya ang simpatiya sa iyahang inahan diha niya nga murag siya ray anak og wa nay lain pa. Salamat Evangeline Marindoki Batralo. Mga igsuon na tingala ramang goko. Kay
Usahay matag karon og unya, magtan-aw ko sa kong asawa nga magatiman sa among mga anak. Halos gani dili niya ibulag, halos na lang gani o asa mo adto iyang kuyugan, halos na lang gani sa mga pangayoon iyahag yung ipahiluna, dili gud niya usikan ang matagutlo mga igsoon nga dili niya makita iyang mga anak. Pero nganong dili ingon anag pagbati si Olivia? Nganong dili man mubati si Olivia kamingaw sa iyahang mga anak? Nganong dili man siya mubati og gugma? Bimangutana ko ninyo, kay ako kaniadto Katoliko man kog di man gyud mawala sa akong galamhan ang ako ang pagkakatoliko ug akong mga nakatunan gikan sa akong mga kapuan ngadto sa akong ginikanan. Nganong gatudlo lagi sila gugma, pagmahal o kalambigitan sa usa ka hiniusang banay, pinaagi sa pagmatuto o labi na gyud sa pagtabang niini. Nganong dili man ko makakitaan na diha ni Olivia? Sa inyong pagtuo, kinsay nagkulang? Ang mga pari o mismo si Olivia? Okay man lang gud unta kun dili nato maisip nga kini si Olivia mga igsuon payos kana bang suod gyud kaayos mga pari mga igsuon relihiyosa gyud kayo. Ang problema man gyud usahay sa relihiyosa kay natumbok na lang sa relihiyon, wala na gani sa relasyon. Tan-awa ng iyahang naitabo og iyahang mga anak. Ato sa kuno subayon pagbalik ang atong pagtuo sa Ginoo, ang atong pagtuo sa Dios. Wa man kita naglagyo kay para nako dili man gyud sayop ang magtuo, di man pod sayop nga duna gyud tay Dios. Ang pinakadakong sayop kung wala ka mamatuto sa mga pagtulunan og unsay gugma, labi na gyud sa gugma ni Kristo. Kung ang Dios gugma nahimugso si Kristo sa ngalan sa gugma o ipasunod niya ang gugma sa matag usa sa pag-isip nga kita tanan managsuon o kita magtinabangay nga kita sab mopasaan sa mga palasanon sa nagkalisod nato nga mga kaigsuonan. Nganong sa iyahang mga anak dili manggani mopasaan si Olivia? Makatarunganon ba nga ang magpasaan sa problema ni Olivia ang iyahang mga anak? Makatarunganon ba pod ang mga pari sa Romano Katoliko dili ra magtagad sa nahitabo ni Olivia ug sa iyahang pamilya? Makatarunganon ba pod nga ang mga Katoliko igo lang modawat og donation ug wala nay pagpakabana kun unsa ilang mahimo para mapasiguli ang relasyon sa tibok pamilya nila ni Olivia Villaflores Yanson ug sa iyang mga anak nga sila si Roy, si Selena, si Ricky, si Emily? Kung iya hamang gipangga si Janet o iya hamang ganing gipalabi si Leo Ray, mga igsuon, naa ba na sa tinhuang Katoliko nga doon na tay palabihon? Naa ba po na sa kinaiyag pagtulon ang Katoliko nga bahala na palabihon nimong mga pari og ang imuhang donasyon sa simbahan, bahala nang imuhang imong i-deny, imong isipon nga ang imuhang mga anak dili na imuhang dugo og unod. Tinuod ba na mga igsoon? Mao ba na pagtulunan? Kay murag karon maguna-una ko sa Semana Santa, makita na to mga igsuon nga medyo nagakainit ang pagbati sa mga tao nga dinhi ilahang matagamtam ang diwa sa gugma nga gibuhat ni Kristo sa pag-antos, sa pagpalansang sa cross, namatay, gilubong og atuang handuraw ang iyahang pagkabanhaw. Wala kay posibilidad nga si Olivia ini mga panahon na kauban sa mga pari sa Romano Katoliko mga igsoon dili na motuo Hinoog Dios. Kay murag tan-aw nako, murag wala namang gani gyud sila gasunod gyud sa mga pagtulunan kun unsaon pagpasakit tungod og alang sa ato ang igsuon, isip igsuon. Mga igsuon ako nang gihagit pagbalik kay medyo
ini panahon na nagtuo ko nga dakog kalambigitan ang mahal adlaw, ang Semana Santa. Nindot sa bunaonaon nga og si Maria nga giisip nga maoy nanginahan ni Hesukristo. Mga igsuon, dili pa pud mobati ang babayi sa pagpanginahan sa ilahang mga anak. Unsa kay hinungdan nganong ingon ani ka lahi isab si Olivia? Unsa may inyong pagtuo mga igsoon, wala ray responsibilidad ng mga kaparian sa ilaha karong sa ilaha karong angayang buhaton? O wala na sila labot kay naani kinaiyan nila nga manghinaw na lang mga igsuon kay wa mi labot ana. Murag dili man siguro. Sa makausap pa panawagan nako. Dili nako kontra ang mga Roman Catholic, samot nga dili nako kontra ang mga pari. Pero pwede bang ato apod nga hinuklugan nga angayan putang duna pud tay mahimo? Kung naa kay mahimo, kung nasayod kag unsay maayo apan wala nimo gibuhat, di ba nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga nakasala ka? Usbo nako, di ba nag-ingon ang Dios nga kung naa kay mahimo, nakahibalo ka sa maayong buhaton apan wala nimo gibuhat, nakasala ka. Mga igsoon, bason og dili lang ninyo i-negative diri nako. Ang ako ara tinuod sa usara man ni kapamilya, sa ilaha man ning pamilya ni Olivia Villaflores Yanson, tinuod, moingon ta pag-istorya, posible mang moingon nga pipila pod ka milyon ang pamilya nganong kana pamangyod mo oy imuha pag yung interesan. Mga igsoon, simple ra kasulti. May gani na nga doon na ko'y target, doon na ko'y direksyon. Kay kung ugaling kini sila, mapasig uli, og unya, matagamtam nila pagbalik ang langit nung grasyag panalangin. Kanindot bagong una-unaon, nga musanggaak pa, mukusog pa ang ilahang mga pagtabang. Their charitable work, their institution, mga igsuon nga mo'y motabang sa mga nanginan. Di ba nindot kay sa nga tanan? Inay usara kundili sila na tanang pito. Unom ka mga managsuon og ang inahan nga si Olivia, mga igsuon. Bason lang ining panahon sa Semana Santa, makaalinggata gamay kausaban. Makaalingatag mga paningkamot gikan sa mga kaparian sa Romano Katoliko. Nga ilaha pod nga barugan, ilaha pong buhaton ang ilahang obligasyon, ang ilaha karon nga angayang buhaton, nga ilahang tambagan o dili ilang paningkamutan nga dunay kahigayunan nga magbalik ang relasyon sa pamilya Yanson. Kay magtan-aw ta mga igsuon pagkanindot, no? Usahay mo yung pag-istorya nga, usahay makapangigi ko, sila mo'y patagamtam og mga binilyon nga kantidad sa panalangin, sa grasya, pero mausik ra gumikan kay garbura or hambog lang or pagka wala lang yoy giya nga insakto nga unta gipalibutan naman sa mga kapariang Katoliko. Mga igsuon, ingon ana lang kasimple ang ako ang nakita. Matag puhunan sa panahon nga dunay mga dagkong kasaulugan sa maaning Semana Santa, busy ang mga kaparian, busy pod ang mga Katoliko sa ilaha karon nga mga ritual. Naa sila'y gitawag og bindita sa lukay, naapay panahon gani katong niingon nga as Wednesday mga igsoon o as Sundays ba ito tawag adto unya naa na hinoy simbahan nga nahugno na disgrasya na hinoon. Anyway, ang akong point mga igsoon, I'm not questioning, no? Sa ilaha karon nga sistema sa pagsimba. Nga kuwara diha nga siguro parihor tag panlantaw, nindot gyud na nga ato ang maagak, ato ang matabangan, ato ang matambagan, counseling, no mga igsoon. Guidance counseling, pagiya sa ato ang mga kaigsuunan sa mga maing buhaton, labi na gyud sa pagpasiguli og kahiusahan dinha sa Dios, bisan pagani sa misa, kahiusahan diha sa mga santo. Dili tong mga pamalikas, mga pari, mga igsuon nga ilaharang ingnog pur Diyos, pur santo. I'm talking about the plain professional
way of dealing the churchgoers kanang ato karon nga mga kaigsuonan nga mga parapyano. So manang ako uban sa kong paghangyo ninyo manghinaot ko nga maghiusa ta sa mga pag-ampo nga maiusan tag pagbalik madugtong pagbalik ang relasyon ni Olivia sa iyang mga anak, no, o ang iyang mga anak, mga igsuon, makadawat unta sa tumang pagpaubos. Kaya kung nabantayan, murag si Olivia may gahi, murag dili naman ang mga anak may problema. Pero, dakog mahimo ang mga pari nga nakapahimulos sa mga donations ni Olivia. So, sorry mga igsoon, kung may mga pag-istorya nga medyo nakasulti ko kaganina nga doon na kay Polo nga gibuhian nga lupig pa gitulis ni Olivia. Kaya nga naman mga igsuon, ang gisiguro ra ang iyahang donasyon, ang iyang kwarta, nalimot na sila sa ilahang buluhaton, nga ilahang paningkamutan nga mapasiguli ang relasyon sa pamilya. So salamat sa itong mga kaigsuunan nga nagsunod sa programang Ang Kamatuuran, adlaw manrong Miyerkules ugma relax ta, gumikan sa Huwebes Santo atong respituon ang mga kalihukan, bisan pa man mga igsuon, kay ang tibuok karon nga mga nasod nga Kristiyanos nagsunod man niini nga mga klasiha, pero ang pinakaimportante labaw sa tanan mo ng respeto sa matag usa. Takos kung mo respeto kun ikaw makamaukang mo respeto. Di ba mga igsuon? So unsay katarungan nganong mo respeto ka kundi ka respetuon, pero ato sang unahan kita mo respeto og manghinaota nga ang kadaugan, ang kalampusan, ang katumanan sa ato ang pangandoy. Maura man guni ako ining Semana Santa usa sa ko ang mga pag-ampo nga mabalik unta ang panaghiusa sa pamilya Villaflores Yanson, ang mga pamilya nila ni Dr. Ricardo Buerom Yanson Sr. og ni Dr. Olivia Villaflores Yanson sa iyahang mga anak. Ngadto sila si Roy, si Emily, si Selena, si Ricky, si Janet, o ingon man ni Leore. Maura na ako mga pangandoy mga igsuon nga ako ang i-dedicate karon ining Semana Santa. Manghinaot ko nga magkahiusa ta hangtod sa pagbalik nato mga igsuon Lunes pohon. Taas-taas ang ato karon nga weekend, no? Mga igsuon, ato ang holiday. So salamat ninyo hangtod sunod semana kini si Pastor Ray Laping sa programang Ang Kamatuuran. Mao kini ang programang Ang Kamatuuran. Kamatuuran, kamatuuran, bililhon og haom sa katilingban. Kamatuuran, atong ampingan, dili ta bulingan ang kamatuuran. Daghan ang muday sa dagwayng matahon, sa batasan nga nindot ang sudungon. Apan kung dautan na ganing binuhatan, daghan ang mutulisok sa atong kamatuuran. Kamatuuran, bililhon nga hiyas sa atong kaliwatan. Mahalunta atong ampingan, dili ta bulingan ang atong kadungganan. Daghan ang muday sa gwapog matahon, sila kaibgan kay nindot man nga sudungon. Apan kung dautan na ganing binuhatan, daghan ang musaway sa ilang kadungganan. Kamatuuran, kamatuuran.